There is a call to going out across the land and every nation. A call to those who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility, to live our life responsively, to deepen our devotion to the cross at any price. Let us then be silver, moving only in spirit, as aliens and strangers in a hostile foreign land. The message we the offer of salvation to the dying race of man. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. By the passion of the flame, spilling light and sparingly throughout the darkened room, let us burn to know him deeper than our service flaming bright. We'll radiate his passion and bless with holy. Mga kaigsunan, mag-ampo ta. Gamhanan og langit nun among Dios, tini mga taknaa. Unas tanan pasaylo a kami Ginoo sa amo nga mga kalapasan. Aron angayan og takos ang amo nga mga paghangyo pinaagi nining mga pag-ampo. Aron nga kami Ginoo mahiangay diya sa imong atubangan. Nga mangayo kami nining mga taknaa sa kahibalog kaalam. Aron ang mga lison nga among paminawon makahatag kanamog kaluag sa among mga panghunahuna o among ma-apply ang mga topic o mga unod ni ining mga lison nga among pinaagi ni ini Ginoo, pinaagi si mong alagad Pastor Villaver nga magatagik ni ini kami makasabot o amo kining ma-apply sa among pagkinabuhi ning naghinapos nga mga kapanahonan. Daghang kayong salamat nga imong ginatubag Ginoo kining among mga pag-ampo pinaagi ni Hesukristo ang among manluluwas. Amen. Mga pinangganag ko mga kaigsunan, malipayo na usab nga pagpakiguban kaninyong tanan nining ato ang tulumanong tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nahanay kini pinaagi sa Sabbath School Quarter Lesson nga naplaster kini pinaagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga ko mga kaigsunan, lesson number 2, Crisis in Eden. Okay, mga pinangga ko mga kaigsunan, sa milabayng semana itong gitunan nga dunay crisis nga nitabo sa langit
but pasabot crisis, but pasabot ang mga tao, gi-invite sila, ang mga binuhat, gi-invite sila nga maghimog desisyon. Asa sila mopili. Ang katong nahitabo nga krisis sa langit, mahigala, nahitabo po sa earth, dito sa tanaman sa Eden, to choose o asa po ang ilahang pagapilion. Kining duha ka mga krisis, mahigala, nagpahibalo lang silang ang Diyos nagbuhat sa tao na doon ay kaugalingong freedom of choice. Ang atong memory text, makita na to sa Genesis chapter 3, verse 15, sa New King James Version, nagkanayon, "And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel." Ako magbutang taliwala, nga panagbingkel taliwala, kanimo og sa babae, ginan niyang bitin, og ang imong kaliwat, ha? Batok sa maong kaliwat, capital S, seed, og siya magasamad sa imuhang ulo, og ikaw magasamad sa iyang tikod. Mauna mga pinangga ko mga kaigsoonan. Dito sa tanaman sa Eden, I would like to tell you my dear brethren, ato makitaan nga ang kalibutan mga kaigsoonan, pulos gyud naglantaw, ha, sa paglalang sa Dios sa kalibutan, tanan yung mga binuhat, pulos gyud mga maayo. Wala gyud dili maayo dito ang dapita mga pinangga ko mga kaigsoonan. Nausab lang human ang tao nakasala. Human ang tao ni pili sa sala, nausab ang dagan sa atong panahon. So kinsay nagtugot nga kini nga sitwasyon maabot sa ato ang panahon karon? Atong subayon mga kaigsoonan, balik ta sa creation. Sa Genesis chapter 1 verse 31, it's very clear that it was a perfect world. Ug matud pa sa Genesis 1:31 usbon ko, "Then God saw everything that he has made, and indeed it was very good." Dili kay good lang, ha? Very good. "So the evening and the morning were the sixth day." So pagkahuman gyud trabaho tanan mga kaigsoonan, paghuman gyud sa paglalang tanan, ingon dayon ang Dios, "I saw everything that it was very good." Maayo gyud kaayo mga kaigsoonan. Actually tulo gyud ka mga blessings ayang gihimo dito mga kaigsoonan. Una, ang tanan yung gibuhat mga pinangga ko mga kaigsoonan, managingon nga, God created six good things on the first six days of creation. Kaya nagingon nga, very good. Kada adlaw ana, dunay good nga gihimo ang Diyos mga kaigsoonan. Now, if, kung tanaw na to ang Genesis chapter 1, makita na to mga kaigsoonan. Then, the verse 4, "He created the light and the light was good." Ikaduha mga kaigsoonan, verse 10. "He created the land and sea and were good." Ikatulo mga kaigsoonan, "Vegetation was good," verse 12. Then, verse 18, "The firmament was good." Verse 21, "The sea, animals, and birds were good." Ikaunong kaadlaw, "Animals were good," verse 25. So, unong kaadlaw mga kaigsoonan, unong pod ka mga very good ang gihimo sa Dios nga mga butang. So, imo makita na wagi bisag o sa kalinya mga kaigsoonan sa bad or evil ngayang gibuhat mga kaigsoonan. In other words, in verse 31, that's why he said, when God created Adam and Eve, creation reached its highest level. Indeed, it was very good. So, tanang gyud ngayang gibuhat, pulos gyud, maayo kaayo mga kaigsoonan. Now, kining mga maayo mga kaigsoonan, gawas nga maayo ang gihimo sa Dios sa paglalang niya sa kalibutan, doon na pagyutulo ka mga butang nga iyang gipanalanginan mga kaigsoonan. Three blessings. Una, verse 22, "He blessed the sea, animals, and the birds. He encouraged them to fructify." Iyang gipanalanginan ang mga mananap o ang mga langgam, iyang gipadasig nga panagdaghan kamo.
Ikaduha nga blessing mga kaigsoonan. He blessed Adam and Eve and gave them dominion over all created things. Verse 28. Masabtan nimo mga kaigsoonan nga ang tawo gihimo niyang co-regent. Sabay sa pag-manage sa tibuok kalibutan. Iyang gitagaan og dominion ang tawo mga kaigsoonan nga maoy magdumalas tibuok kalibutan. That was a blessing on the part of Adam and Eve. And it was a blessing. Ang ikatulong ay ang gi-bless mga kaigsoonan, He blessed the Sabbath day so creation and creator could have a close relationship. So dinhan imo makit-an mga kaigsoonan nga ang tao lahi kaysa mga mananap. Kaya ang mga mananap, wa niya buhatig adlaw ipapahulay. Ang iyang gibuhatag adlaw ipapahulay, ang tao lang. Kay gusto niya nga ang tao lahi kaysa mga mananap, nga makahimo og communion fellowship with Him on that very special day, the Sabbath day. So, sa atong pagpamalandong mga kaigsoonan, that was all that kindness and blessing was designed for human beings. Kanang pagpanalangin niya sa adlaw ipapahulay, it was a blessing for men and it was a blessing for the Sabbath. The Creator invited our first parents to be co-regents, as what I've told you kaganina, with Him to uphold and care for the created realm. Now, karon, ang atong question kaganina, kinsay nagpasulod kang Satanas niining kalibutan? Atong tanawon mga kaigsoonan, ang Ginoo, sa wa pa siya muhatag og restriction sa tao na ayaw ninyo kauna ng bunga sa kahoy nga nastaliwala sa tanaman sa Eden, kay kana nga tanom kana sa pag-ilaog sa maayo o sa dautan. Ang Diyos mga kaigsoonan, daan ang nagbahin-bahin mga kaigsoonan. Iyan ang gibulag-bulag, doon na mga restriction daan. Sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 16 o 17, nagkanayon, And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden you may freely eat, But of the tree of the knowledge of good and evil, ye shall not eat, for in that day that you eat of it, you shall surely die. As what I have told you, para masabtan ni sa tao mga kaigsoonan, nga ang Dios istrikto, doon ay mga restrictions nga iyang gipanghatag mga kaigsoonan, upon the creation, iyan ang gianam-anam pagpasabot mga kaigsoonan. What I would like to tell you is this, God set clear restrictions during creation, those restrictions made creation perfect. Doon na yung mga restriction daan, so wa pa itong gibawalan sa ilan o sa iba, naan ay restriction daan mga kaigsoonan. O kanang iyang mga restrictions dito sa tanaman sa ilan, maunay nakapahimong perfect and very good sa iyahang creation mga kaigsoonan. Una, Genesis Kapitulo 1, versikulo 4, He divided the light from the darkness. Iyang gibulag daan, doon na restriction ang kahayag o ang kangit-ngit mga kaigsoonan. Ikaduha, verse 7, He divided the waters under the firmament from those above it. Gibulag niya ang langit o ang katubigan mga kaigsoonan. So, naanay mga restrictions daan. Ikatulo, Verse 9, He divided the land and the sea. Doon ay utlanan ang dagat ug ang yuta. Sunod, verse 12, He made vegetation according to its kind. So kada species na ay mga restriction, wa magrambol mga kaigsoonan ang trabaho sa Dios. Doon ay mga restriction. Verses 14 and 18, He divided day from night. Gibulag niya ang adlaw o ang gabi. Sa ito pa, kinig ang mga restrictions. Verses 21 and 25, He made living beings according to its kind. Ang mga mananap, sumala sa iyang matang mga kaigsoonan, mauna ang magipasabot sa Dios. Then, finally, chapter 2, verse 3, He set one day aside. Doon na siya restriction on the seventh day. Nga balaan yun ng ikapito kaadlaw. Sugda na gani ni mugrambol ng tanan mga kaigsoonan, mawala ang giingon sa Dios, very
good mawagtang mga kaigsoonan. Mayingon na gani ang Diyos nga kani dinhira ni taman. Kana siya dinhira po na siya taman. Kuhaon gani ninyo ang restriction, mawagtang ang beauty sa creation sa atong Diyos. Kanang tanan nga mga restrictions sa mga kaigsoonan, iyan ang gipial kang Adan o kang Iba. Lakip na atong pag-ingon nga dili ka magkaon ani, ha? Lakip na ni atong bunga sa kahoy nga dili niya pakaon, because God set a place aside for humans to live in. He also set a tree aside in Eden, they shouldn't eat its fruit. So kanang tanang mga restriction, gikan pas pagsugod aron masabtan mga kaigsoonan, that God is a God of restrictions, and that what made him beautiful in his creations. What made his creation so beautiful and very good? Mga kaigsoonan, bisan sa atong application karon sa atong pagpamalandong, ang bawal o ang dili bawal sa Ginoo, rambulo na nimo mga kaigsoonan, gubot ang ato ang panimuyo. Gubot ang atong kalibutan. O kung sa gibawal o kung sa wala gibawal, bulagon yun na ito, permanente mga kaigsoonan. Our rule, like Adam and Eve, ang atong katungdanan, mao ang pagpadayon sa restriction nga gihatag sa Ginoo kanato mga kaigsoonan. Usbon ko, kaysa panahon nga atong kuhaon ang restriction, magrambol na sila tanan mga kaigsoonan, magubot ang atong environment o ang atong pagkinabuhi. That way, God made them free so they could choose their way. Buti pasabot mga kaigsoonan, bisag doon ay mga restrictions, na ay mga restrictions, gitagaan gihapon sa Dios ang tao o freedom of choice. Kung asa yung piliun, tubig ba? Mamala ba? Langit ba? Yuta ba? Adlaw ba? Gabi? Doon ay choices ang tao. Mupahulay ba adlaw ipapahulay? Dili ba? Mukaon ba sa bunga sa kahoy nga gibawal or dili ba? Everything is man's free will and for him to execute his choice. Sa Ellen G. White, "So That I May Know Him," January 8, matod pa niya, "Adam and Eve were permitted to partake of every tree in the garden, save one. There was only a single prohibition. The forbidden tree was as attractive and lovely as any of the trees in the garden. It was called the tree of knowledge because in partaking of that tree, of which God had said, 'Thou shalt not eat of it,' in Genesis 2:17, they would have a knowledge of sin and experience in disobedience." O salang kakahoy ang gibawal mga kaigsoonan, o katong kahuya nga bunga at tong gibawal, kingalan niya forbidden knowledge of a tree of knowledge. Kaya nga naman, dili tree of knowledge nga mabright ka. Tree of knowledge to know evil. Munibot pasabot mga kaigsoonan. Nakaron, giunsa pagpasulod ni Adan o ni Iba ang Yawa. Nganong nakasulod, ikaduha ha, nga pangutana, nganong nakasulod ang Yawa? Ikatulo, unsay resulta sa diyang nisulod na ang Yawa. Okay? Kanang tulo matubag na ito na karon mga kaigsoonan. Ug asa ang gibawal, maupay giganahag bisita ni Iba mga kaigsoonan. Ang komentaryo sa mga Bible scholars, kung wa kayo ma-instruction ni si Iba mga kaigsoonan. Si Adan rin na-instruksyonan, si Iba wala kayo ma-instruction ni. Napay ubang mga komentaryo nga si Adan magod natulog, si Iba ang nagsuroy-suroy, so wa mabantay ang babae mga kaigsoonan. Whatever sa inyong mga komentaryo, that the record says in Genesis 36, "So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her and he ate." Okay? Tanaw niya, nindot man nga prutas, nilami man nga kaonon, mga kaigsoonan. Pero ang inyong tanaw niyo ang Genesis chapter 3, verses 1 to 4, mga kaigsoonan, the dialogue was there. The dialogue was there. How did Satan distort God's character before Eve? Ang iyong introduction, mga kaigsoonan, wa ba di mo tuguti sa Dios nga mukaon sa tanang mga prutas sa kahoy sa tibuok tanaman sa Eden? Oh,
gusto niyang tudluan si iba nga magduda sa Dios, mga kaigsoonan, nga nganong di man pakan-on sa tanang bunga sa kahoy nga gitanom sa tanaman sa edin. God doesn't want our welfare. Buti niya pasabot, aw, iba, walang kakabalo. That God doesn't want our welfare. And why does He prohibit to eat all these delicious fruits? Mani punto ni Satanas, wa ba rin mo tuguti nga mukaon sa mga bunga sa kahoy sa tanaman sa edin? Buti niya pasabot nga, di ba rin gunahan ang Dios nga mabusog mo, ganahan mo, makakaon mo? Muna gusto ni Satanas. Nga naman nga, ang Diyos ba di ay nagdumili ni mga butang ng mga lami, mani? Okay. In other words, pag ingon ni iba, makakaon man mi, pero kanila ang rin makakaon, kahit sa panang mukaon kami ni mamatay mi, ingon na si Satanas, ye shall surely not die. Dili ka mamatay. But ipasabot mga kaigsoonan, gusto ipasabot ni Satanas that God is a liar. And you won't die if you eat this fruit. Another, gusto po ipasabot ni Satanas kang Adan o kang iba, God is selfish. He doesn't want you to be like Him. If you eat from this fruit, you'll be like Him. Gusto ni Satanas, may balo ka nga, kung mukaon ka ni mapariha ka niya, selfish na yun ang Diyos. Di siya gusto maparihas ka niya. You know, you eat this and you will become like Him. Brethren, nakalimot si Adan o si Eva that they were created after the likeness of the image of God. No need to become ambitious to become like God because they were all created after the likeness of His image. But what was it in the mind of Lucifer that he wanted to inject into the mind of Adam and Eve that when you eat this fruit, when you violate the words of God, when you disobey God, you will become like Him? What was it? Was it not the same when he said that I shall become like God, I shall become like Him? The devil wants to become like God, not in the image, but in power, but in authority, but in privilege. That is one thing wrong with what we have now. Instead of becoming like to the character of God, what we wanted, we desire to become like His power. To become like in His authority and to become like in His influence as God. Kabalo ka mga pinangga ko mga kaigsoonan, gipakasama siya og bitin. Dito siya ning sulod sa bitin, although ang bitin niya, tarong ba'y ang bitin? Wa may problema ng bitin, pero gigamit ni Satanas. Muna dito po sa wilderness, para ang mga tao mabuhay nga gipampaak og bitin, nagipahimo po si Moses og kanang bitin nga bronze para po may musumpa nga ang mutan-aw sa bitin nga bronze mamaayo. Ang katupong bitin nga bronze naghimo po ang mga Israelites og bitin nga bronze ila pong gisimba gihimo nag Dios. Sa Revelation 12, ang bitin mao si Satanas. Pero katong dito sa naman sila, it was Jesus. Katong dito sa wilderness nga serpent bronze or bronze serpent, it was Jesus representing Jesus Christ. Pero sige lang, di naman itong punto mga kaigsoonan. Ang atong punto karon dere, Eve and Adam accepted that distorted image of God's character. Their eyes were opened, they knew evil, they saw themselves naked, they got away from their creator. Kabalo ka mga pinangga ko mga kaigsoonan. It was not in the act of eating nga on onset of eating, onset of the biting was the time that they were gone away. They have gone away from their creator. No. It started from the time that they turned away from the words of God. It started from the time that they doubted the words of God. It started from the time that when they turned their obedience and allegiance to the serpent, to the devil. Sabi ninyo mga kaigsoonan, wapagani ka magbuhat sa pagpakasala. Gaplano ka pa lang. Wapagani ka magbuhat sa pagpakasala. Nagduda ka pa lang sa pulong sa Ginoo. Wapagani ka kabuhat sa pagpakasala. Nitalikod ka na sa Ginoo, imuhang paliyaltad, imo nang gibalhin sa dili
iya sa Ginoo, that's the time that you started sinning and you have started going away from the Creator's hand. Si Ellen G. White, sa Story of Redemption, chapter 4, page 37, matod pa ni Sister White, our first parents chose to believe the words as they thought of a serpent. Yet he had given them no tokens of his love. He had done nothing for their happiness and benefit, while God had given them everything that was good for food and pleasant to the sight. Everywhere the eye might rest was abundance and beauty. Yet Eve was deceived by the serpent. To think that there was something withheld from which would make them wise, even as God, instead of believing and confiding in God, she basely distrusted his goodness and cherished the words of Satan. After Adam's transgression, he at first imagined that he felt the rising of a new and higher existence. But soon, the thought of his transgression terrified him. Satan exulted in his success. Kabalo ka mga pinangga ko mga kaigsunan. Sa panahon unta sa pagtayog, sa panahon unta sa crisis meaning invitation for ones to make judgment. Invitation for one to make decision. Sa panahon sa krisis sa atong panguna-una, dapat mubalik ta sa Word of God. Mubalik ta sa pulong sa Ginoo. Kaya kung si Adan o si iba, panahon sa krisis o home to choose, di balik lang ta sila sa pulong sa Ginoo. I'm very sure, tili yun sila madala ni Satanas. Kabalo ba mo, the worst and the strongest weapon of the devil in our time today is our ignorance of the words of God. Ang pinakabangis nga arma si Satanas karon, ignorante ta sa pulong sa Dios. Ikaduha, another worst weapon of the devil against us, though we know the word of God, but we started doubting the word of God. Magsugod na ganit ang duha-duha sa pulong sa Ginoo, diha na magsugod mga kaigsoonan. Magsina tago na ng makaon baka ng baboy, ha? Murag, pakaon magiging tingali ni. Ang gibawal tingali nga baboy, katumang tingaling baboy nga wa gitangkal, katumang baboy naglaag-laag, mura man tingali ito ang gibawal. Pero kining baboy nga gitangkal, gijiksyonan, gipakaon, atiman, giliguan, di naman tingali ni hugaw, limpyo naman tingali ni. Kung magsugod na kaniana, I would like to tell you, the devil will have a great chance to deceive you. Matintal ka na ni Satanas, mga kaigsoonan. O sa resulta sa ilang pagpakasala. Ang Diyos mag-declare, Genesis chapter 3, verse 19, "In the sweat of your face, you shall eat bread till you return to the ground. For out of it you were taken, for dust you are, and to dust you shall return." Ingon ang Diyos, ngadto ka sa tao, ikaw maghago ka. Magpatulo ka sa imong singot, hangtod nga ikaw mamatay. Kaya sa abog kagikan, sa abog karausap mo pauli. Sa kita. Sa una, mamunit-punit lang sila, mangutlo lang sila, bunga, mangaon. Huwag yung problema mga kaigsoonan. Ang ilaha, pagbantay lang sa garden, ngaway makasulod. But they allowed the devil to enter the world. Ang mga bulak, mga kaigsoonan, makita nimo na ni mga tunok. Nagkawild na ang relasyon sa tao, ngadto kang Adan o kang iba, mga kaigsoonan, magbinasulay na. Nangausap na ang relasyon. Sin began to bloom just after the fall. In Genesis 3, I would like to tell you, the human couple lost their purity and began to excuse themselves and to blame one another. Masinag binasulay, "She gave me of the tree. The serpent deceived me." You know what? Their relationship with God changed. Their relationships with one another changed. Their relationship with nature changed. Everything was changed. Nangausap mga pinangga ko mga kaigsoonan.
they couldn't restore their broken relationship or repair their sin. Dili kaya sa tao, mga kaigsoonan, nga magpasig-uli sila sa Dios. Dili kaya sa tao nga ang nabuak nga relasyon, ilang ipasig-uli. You know, they tried. They tried. They went hiding themselves under the fig tree and covered themselves with the fig leaves to cover their shame. Pero wala. Ingon ang Ginoo, dili na pwede. I need to butcher a lamb and take off its skin to make it a tunic for you. The record says, nevertheless, there were good news because God promised a Redeemer who would spill His own blood for their sake. He also taught them to sacrifice an animal as an example of that Redeemer, and He dressed them with its skin. Katong mananapa, mga kaigsoonan, huwag imog yung sabto na, awan mingon, huwag mag-iingon, pastor, nga gipatay, gikuwaan lang si Nina, apanit, niya ang panit, gihimog si Nina, gisulob kang adanog kang iba. Ay kung ingna nga ang mananap, gikuwaan lang panit, niya buhi, ganagandagan, nga wa na panit, imposible kayo. So gipatay yun to, mga kaigsoonan. Pag-ingon ni Kristo, nga kung mukaon mo sa bunga sa kahoy nga gidili, mamatay gayod ka mo. Yes, sukat silang pagkaon, ang kamatayon na anak kang adan o kang iba. Pero, bantayin niya, tungod sa kadako sa gugma sa Dios para kanimog kanako. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios para kang adan o kang iba. Una pang namatay ang karnero, mga kaigsoonan, kaysa kang adan o kang iba. Imagine that. Si Adan o si Iba ang nagpakasala, mga kaigsoonan, pero ang karniro may unang namatay. Giingnan sila sa Dios, mamatay gayud kamo. Huwag yun mag-iingon ang Dios nga apil ang karniro. Pero sa dihang dilapas ang tao, una pang namatay ang karniro, mga kaigsoonan. Was it not love? For me, it's a great love. What a love. Usbon ko ninyo pagsulti, mga kaigsoonan, usang kabataon nag-iapil o kalihukan sa rebuilding kalihukan. Supak ang amahan ng iyang anak mo apil o rebuilding kalihukan. Ingon ang amahan, dong palangga, tika dong, pero wa ko'y mahimo si mong desisyon. Maomog yun yung desisyon. Pero dong wa yud ko kaangay si mong desisyon matutpas amahan. Usa kay gayon yan na iyang anak mga kaigsoonan naka-encounter o mga sundalo. This is, tinutan ini. Dila na ko inganlan ang maong pamilya. Naka-encounter og mga sundalo sa bukid, mga kaigsoonan. Grabe, tulog kaadlaw ang binakbakay, mga kaigsoonan, halos way kaon. Grabing binakbakay, gubat, buto-buto. Dugeng kamang-kamang sa iyang anak, mga kaigsoonan, nakurat na lang siya nanay ang amahan dito, apil po dito. Ingon ang anak, paana man lagi kadari? Magunsa man kadari? Siya anak, supa ko sa imong trabaho. Pero, tungod kay gimahal ta ka, ni ako, muuban ko nimo. Puring kasok na igo ka sa bala, let it be, na ako'y pinakaunang mamatay kaysa imuha. Di ba gugma, mga kaigsoonan? Dako kay ng gugma, mga kaigsoonan. Si Adan o si Iba, kandidatos kamatayon. Pero gipasabot ni Kristo, mga kaigsoonan, nga una pang namatay ang karnero kaysa kang Adan o kang Iba. And who was it? The Lamb was representing Jesus Christ. Buti pasabot ni Kristo, mga kaigsoonan, nga sa sala ni Adan ug ni Iba, una pang namatay ang atong manunubos para sa pagluwas kanimo ug kanako. Una pa siyang namatay. Si Sister White, sa Christ Object Lesson, chapter 24, page 311, matod pa niya, nothing can man devise to supply the place of his lost robe of innocence. No fig leaf garment, no worldly citizen dress can be worn by those who sit down with Christ and angels at the marriage supper of the Lamb. Only the covering which Christ Himself has provided can make us meet to appear as God's presence. This covering, the robe of His own righteousness, Christ will put upon every repenting, believing soul
this robe woven in the loom of heaven has in it not one thread of human devising. Christ in his humanity wrought out a perfect character, and this character he offers to impart to us. Walay makapuli. Ang tawhanon nga pamaagi dili enough nga mo substitute sa nawala nga pagkamatarong sa tao. Ang pagkamatarong sa tao pinaagi sa fig, girepresentaran sa fig leaves nga gibisti ni Adan ug Eva, cannot substitute the lost righteousness of God that was imparted to Adam and Eve. Only the righteousness of Christ. Ang pagkamatarong lang yun ni Kristo, mga kaigsoonan, more yun enough nga makasubstitute sa nawagtang mga kaigsoonan. Only Christ can do it all. Only Christ can die as a substitute. Dili ang karnirong literal nga namatay, maoy mo hulit sa kamatayon ni Adan ug Eva. No, ang girepresentaran sa karnero nga mao si Jesus Christ, maoy enough, sufficient sacrificial lamb nga maoy mubayad sa kamatayon para kang Adan o kang Eva, mga kaigsoonan. Dili lamang kay kang Adan o kang Eva, alang kanatong tanan. And what we need to do now is to make our decision to choose for Jesus Christ. Pilion nato si Ginoong Hesus, mga pinangga kong kaigsoonan. He came as a servant, this King among men, to lift and to heal by the power in his hand. He labored unceasingly, knowing our need, and he calls us to follow in spirit and deed. To serve.
the greatest among us was the servant of love. For the greatest among us was the servant. Magam po ta mga kaigsoonan. Dalay ko nubala na mga Diyos nga ikaw sa mga langit. Tagang salamat ning takna sa pag-broadcast karo. Dalay ko ikaw sa mga walay katapusan. Takos ka pagkasimbahan ng adlaw ang igpapahulay. Kaya ikaw lang magabiya ka na mo o kanunay ka na higugma o nagabubo sa mong panalangin ka na mong tanan. Salamat sa mensahe na usab mo na dawat karo. Salamat sa paglaong nga bisan sa pagkabasupilon, pagkamakasala, ikaw rin ay sulbad sa pagkahulog sa tao, sa pag-restore, pabalik diha kanimo. Amahan, pasaluwa kami sa magkapakyasan tanan. Nangaliw po kami ikaw magpanalangin sa tanan mga nagatanaw ni nga programa, sa tanan nga mga nagasuportar o sa mga tulumanon, sa tanan nga mga nagdumala sa LCMBN, o sa tanang mga magbubuhat nimo sa organized work, mga pastors, ngadto sa mga corporate church, ngadto sa mga lay evangelist, ikaw magpanalangin. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pag-ampo o Diyos, kining tanan na magitugyan kanimo gilauman ng madawat, pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among maluluwas. Amen.